Ay, anak ko. Red. Wow. Ay, no? Oh, makita naman yung nunoy. Ano na kasi na? Kuhay gini may mabaton kasi na nga ginlawag ko. Buwan ko na yun. Ay, bet. Lipay man na yapon speed din na kaya pag isakon. Say 7. Okay ka may man yang unit duen mo. Ay timis kan kay nuno hindi na kay go. Is Europe 7 is to Gamay kita na yung duen. Ay, sino na Gabi si Mami. Ano na yaman? Laman ko sadya-sadya. Remembrance na nakita doon na. Oh. Kaneng-kaneng. Amunib lang pinakasubo nga ba? Kaneng-kaneng. Pagka po doon nagluya ko dayon na. Ano ka na bisito niya? Puro ka ko. Dahil lang, i-stop ko na 5 minutes na.